mga igsoon. Kinasaya jud ta mga igsoon nga gininhawa nga ato naangkon sa matag adlaw nagikan gayud sa atong hari nga walay lain kun dili si Jesus Christ lang yun. Hallelujah, praise God. So ginahanyon ako no ang presensya ni Pastor Marlon yung may moabri sa atong panimbaho nining kamuntanon. Praise God, dalaygon ng Diyos. Hallelujah. Magapot na igsoon. Atong pangayon sa hari kamadlawa. Pangayon nato sa pamamahan nga hatagan taniya o pinakaanindot nga kalipay nga mudahig sa iya. Hallelujah. Magampot na igsoon atong iduko ang atong mga ulo. Piyungon nato itong mga mata. Upasagdi nga ang Diyos mo'y magdominar, mo'y maghari sa mga kasing-kasing kamadlawa. Hallelujah, hallelujah. Father God, in the name of Jesus Christ, my King, Diyos Amahan, tag-iya sa mong kinabuhi. Lord, mayong buntag diya kanimo, Diyos. Aniya karon, Father God, ang inyong mga alagad, Diyos. Ang inyong mga tinunan, Father God, sa inyong atubangan karon, Diyos. Lord, salamat kayo, Ginoo, sa kabuntagon karong adlaw nga imong gihatag Ginoo sa among kinabuhi. Kadin o Dios, gihatagan mi nimo pinakadakong pabor sa among kinabuhi. Nga kami Ginoo nakamata karong adlaw o Dios. Ug nakahalad sa among kalag espiritu ug kasing-kasing nga mudahig diha kanimo Ginoo. Salamat o Dios nga karong kabuntagon o Dios sa kusog nga imong gihatag. Salamat o Dios na kami Ginoo imong mga katawhan Ginoo. Dili lamang na nakaila kami kanimo Ginoo, kundi ikaw ang among higala Ginoo. Lord, salamat kayo Dios sa imong pagkamaayo Ginoo. O karong adlaw Ginoo, busga kami Ginoo sa imong balaang presensya Ginoo. Sa imong balaang gahom o Dios, nga mao'y magdominar Ginoo ang imong balaang espiritu o Dios. Karong adlaw Ginoo, mabusog kami Ginoo ug dili makawang ang among pagsimba, pagpasalamat karong adlaw Ginoo. Amahan, salamat kaayo Ginoo. Nga ikaw, Amahan, nga naghigugma sa among kinabuhi. Nga imong gipadala ang imong bugtong nga anak nga mao si Jesucristo, nga among hari, aron kaming imong mga katawhan magrasyahan sa tanan namong mga gikinahanglan sa among kinabuhi, Amahan. Salamat kayo Dios sa tanan ng mga pabor nga imong gihatag sa among kinabuhi Ginoo. Salamat o Dios na diin kumpleto ang among lawas, kumpleto ang among mga mata, kumpleto ang among inigdulungog sa among mga dalunggan, kumpleto ang among mga tiil, ug kusgan kami nga mudahig karong adlaw Ginoo. Salamat Amahan sa kusog nga imong gihatag Ginoo. Salamat kayo Dios sa imong balaang espiritu karon Ginoo. And I command the warrior angel of the Lord in the name of Jesus Christ my King. Angel of the Lord, i-invite ka mo karon nga mubaba mo diri nga dapit sa embassy sa Kalinan Lacson, Purok 7. Nga diin ang imong mga alagad, ang imong mga katawhan, Father God, na magdaig karon. In the name of Jesus Christ, angel of the Lord, cordon this place. Nga walay buhat sa kaaway nga manghilabot karon. Nga walay buhat sa kaaway nga mag-distract sa mga alagad sa Dios karon. Nga mudaig mo simba, magpasalamat. Lord, salamat kayo Ginoo sa tanang pabor. Nasayod kami o Dios nga ikaw Ginoo ang nasayod sa among kinabuhi. Ikaw Ginoo ang nasayod sa tanan namong gikinahanglan sa among kinabuhi. Adu naman kami mga problema, adu naman kami mga ginagmay nga mga problema. Ginoo, ikaw ang nasayod sa among kinabuhi. Kanagingon ka Ginoo sa imong pulong Ginoo diya sa Salmo. Na dito sa langit ang imong mga mata nagtan-aw diri sa yuta o Dios, nagsusi kung adu na ba ay nagmaalamon diya nagsimba diya kanimo Ginoo. Salamat o Dios kay isa kami anak
nga dili mo simba, pwede may Ginoo nga dili mo dahil kay nakaila lamang nini mo Ginoo. Pero lahi niya Ginoo, nahigala nini mo Ginoo. Kay ikaw Ginoo, kinakasing-kasing mi nga musimba, kinakasing-kasing mi nga magpasalamat Ginoo. Kay nakaila nini mo Ginoo. Nakaila og higala nini mo Ginoo. Salamat kayo Ginoo sa mga pulong kay mong gipadala karong adlaw Ginoo. Lord, karong adlaw o Dios, dinuyugan sa imong balaang espiritu o Dios na naa karong Ginoo sa palibot. Nay kaman, angel of the Lord, in the name of Jesus Christ, busga ang mga alagad sa Dios sa mga panalangin karon. In the name of Jesus Christ, my King Lord, ang tanan o Dios nga pabor sa imong mga alagad karon Ginoo. Labi na Ginoo sa among pagdaig, pagsimba karon Ginoo. Lord, padilaaba kami sa imong balaang espiritu o Dios nga diin makalayo ang imong mga alagad, ang imong mga katawhan, ang imong mga anak o Dios. Nga dili nila mapugnan Ginoo ang mudaig, nga dili nila mapugnan Ginoo ang mulukso Ginoo. Ug muhilak Ginoo. Lord, nianhimi Ginoo sa imong atubangan Ginoo nga walay kondisyon ang among gugma diha kanimo Ginoo. Lord, ang among gugma Ginoo walay kondisyon nga mosimba lang mi tungod kay aduna mi gikinahanglan Ginoo. Mosimba lang mi tungod kay gusto namo maayo ang among balatian Ginoo. Lord, ang imong paghigugma kanamo Ginoo walay kondisyon o Dios. Kanunay ka Ginoo nagahatag og gugma Ginoo sa matag usa sa among kasing-kasing Ginoo. Salamat kayo Ginoo sa imong mga katawhan Lord God. Salamat Amahan sa imong balaang espiritu karong adlaw Amahan nga imong gipadala karong adlaw. Lord, ikaw Ginoo magahil sa tanan nga kasing-kasing nga adunay masum-on nga kasing-kasing karong adlaw Ginoo. Lord, ilisi karong kasing-kasing nga malipayon o Dios. Ginoo, labaw sa tanan, ubos una sa tanan o Dios. Pasayloa kami Ginoo sa tanan nga among mga kalapasan, sa tanan among mga sala nga nabuhat diya sa motubangan o Dios. Ingon man sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat o Dios, pasayloa kami Ginoo. Maghari ka Ginoo sa among kinabuhi o Dios. O pasayloa usab kami Ginoo sa mga tawo nga nakasala kanamo o Dios. Pasayloa usab sila Ginoo nga sama nga gipasaylo mo kami o Dios. O gihatag Ginoo ang matag adlaw nga gikinahanglan sa among kinabuhi o Dios. Spiritual, physical. Lord, salamat kayo Ginoo. Nga i-declare Lord Jesus Christ, today Ginoo, ang tanang balatian o Dios, pinaagi sa imong balaang espiritu o Dios, pinaagi sa imong balaang dugo o Dios. In the name of Jesus Christ, ang tanang balatian nga gikan karon sa ulo hangtod sa lapalapa, gikan sa pinakagamay nga ugat nga barado karon sa dugo. In the name of Jesus Christ, by the blood of Jesus, Lord, pinaagi sa among pagdaig Ginoo, maangkunan namo Ginoo ang kaayuhan o Dios. Salamat kayo Ginoo. O i-bless karon Ginoo, magdala karon Ginoo sa praise and worship, devotional. Lord, ikaw Ginoo mag-anoint sa imong mga alagad o Dios. And I command worshiper angel of the Lord nga makigduyog karon sa mga alagad sa Dios, nga mudaig, musimba, magpasalamat. And Lord, akong gideklarahan karon Ginoo ang magdala karon sa divine words Father God. Kaala mo Dios nga pinasahi Ginoo. Kaala mo Dios nga gikan diya sa imong gingharian Ginoo. Nga dili gayud mabayran og kwarta nga kaala mo Dios. Dili mabayran og bulawan nga kaala mo Dios. Naggikan diya sa imong trono Amahan. Lord, salamat kayo. Diugi ang imong ubos nga alagad o Dios. Even man Ginoo sa magadala karon Ginoo sa testimony. Lord, ikaw Ginoo magapanalangin Ginoo sa tanan nga among buluhaton o Dios, amo kanang ihala diya kanimo Ginoo nga sama sa mahumot nga insenso Father God. O sa Lord, i-bless Ginoo ang imong mga
tibuok kalibutan o Dios nga nagailagi no nga ikaw ang among hari Ginoo. Gikan sa kabukiran kalungsuran o Dios nga nagaila sa imong ngalan Ginoo nga ikaw ang hari o Dios. Panalangini ang imong mga katawan, ang imong mga ambasador, Father God. Lord, we anoint Ginoo sa imong mga alagad Ginoo. Bisan man Ginoo sa imong mga katawan karon Ginoo nga naa sa ilang panimalay, Father God, nga wala man sila kaanay karon Ginoo, nga nagatanaw sila karon Ginoo sa live, Father God. Lord, panalangini ang ilang kinabuhi. And I declare, Lord Jesus Christ, nga ang tanang balatian dili man namo maadto Ginoo, but Lord, ang among mga pag-ampo Ginoo mao'y magkapaayo sa imong mga katawan Ginoo. Lord, salamat kayo Dios sa imong pagkamaayo Dios. Dinuyugan sa imong mga balaang anghel karon Ginoo nga akong gipa-assign sa upat ka sulong ini nga embassy, Father God. Salamat kayo Ginoo. Dalaygon ka amahan sa tibok namong kinabuhi Ginoo. Kanimo lamang ang tanan ug ang pinakataas nga otoridad, ang pinakataas nga gahom Ginoo. Sa pangalan ni Jesucristo nga among hari, ang tanang anak sa Dios mingunog. Amen ug amen. May butag sa tanan. Amen. So, padayon na sa pagpwede sa presence ni Lord, no? Sa pagkihangyo mo dala sa devotional, iba na sa iyang backup. Hallelujah! Itong awita ng atong hari mga igsoon, na pinakakusog na palakpak, pinakakusog na king of king, ang atong sayawan ng atong hari mga igsoon. Hallelujah! Amen. Sumayang buntag sa tanan. Amen. Diyos mga son. Amen. So praise God mga son. So atong daygo magawitan atong hari mga son. Nga mga naghatag og kusog kanatong tanan mga son. Hallelujah.
sa tagsa-tagsa na kasing-kasing, O God. Lord, salamat, Ginoo God, sa mga kamaayo, sa mga kinabuhi, O God. Awitan ka, O God. Dahil good kay Lord Jesus, walay katapusan, O God. Yes, Jesus, O God.
kusog sa kanunay, O God, nimo ginapahiram ka namong tanan, O God, Lord. Himayaan ka gina, Lord Jesus, walay katapusan, O God. Dayon ka gina, Lord God, so walay katapusan, O God. Hallelujah, Lord. Salamat, O God, sa pagkamaayo, O God. Salamat sa tanan, O God. Hallelujah, Lord Jesus, O God. Ang iyong pagkamaayo, O God. Yes, Lord Jesus, O God. walay katapusan, O God.